Ang Ginoo manaka ninyo. Manasa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kaumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag ug tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisan ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duhol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan ug giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga biyuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan diha ni Kristo, karon sa atong mga pagbasa, na ay mga leksyon nga nindot kaayo ug pwede nato i-practice sa atong kada adlaw nga kinabuhi. Diri sa Ebanghelyo, murag na ay something familiar kaayo nato ba? Kaya si Jesus naglingkod diha sa may hulganan sa halad, no? Murag bawal man good na. Tanaw ko nga tagpilang ilang gihulog sa koleksyon ba? Imagine good nga magkoleksyon ta sa simbahan unya mo tan-aw, no? Pila giata kana murag chismosa man kaayo da, no? Mangilabod man ni si Jesus sa mga gihulog sa mga tao sa hulganan, no? Pero lahig yun ang pasabot ni Jesus aning bahin sa kasulatan, no? Kasagaran kay we praise people tungod sa unsa kadako ang ilang gihatag, no? Pananglitan sa mga piyesta, na sponsor, na golden pa, na silver, no? Unya ang kabus kay wala ra gyud, no? Naghikay ra ginagmay sa balay, no? Ang sobre jud kay 20 ang sulod nga nang halad, it's different. So ang body pasabot ni Jesus aning bahin sa kasulatan mga kaigsoon diha ni Kristo, no? Kanang meaningful giving, meaningful offering. Naabay meaning nimo ang imong gihalad or ang imong gihatag sa Dios ug sa imong isig ka tawo. Do you feel nga something na wala nimo sa paghatag adto nimo? Nakoy usa ka nanay, usaw duha ka nanay dito sa akong parokya nga former parish in Bohol. Kini sila mga nanay, naasi sila uma duol sa kombento, no? So, every day mangadto sila sa ilang uma. Then makalingaw gyud kay pag uli na nila, pag uli ni nanay, muagi ra gyud siya sa muhapit siya sa kombento, no? Maghatag siya nako gulay nga presko nga pechay, usahay okra. No, umuingon si nanay nga di man pud ko dato padre, pero kining abot sa akong uma, i-share na ko nimo. Dawaton sad nako kay presko man, no? Imon pulutan ba, no? Pagtaod-taod, presko pipino. Lami kayo pulutan pipino da, no? So, ingan na, she was giving nga meaningfully. She was giving nga meaningfully kung unsay naa niya, no? Unsa iyang gamit sa iyang kinabuhi kanang iyang gihatag, no? And it's very important to realize that meaningfully giving
Usahay ganito si nanay kay maghatag og sili, no? Nga gitawag og sili demonyo. Hang kaayo, halang gyud kaayo. Pero nakinasing-kasing ba? No? Sometimes kitang tanan mo tan-aw kung unsa ka dako, unsa ka bagang sobre, no? Unsa ka meaningful ang imong sharing or giving sa parokya or sa katilingban. What is important is makapahimuot ba sa Dios ang atong paghalad o paghatag o pagtabang sa atong isig katao. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, one day I went to anoint a sick person. Kini si lolo kay lay minister ni siya kani adto, no? Mga 90 plus na siya. Then nagjog-jog man ko nga dugay man ka kayo diri sa yuta lolo, no? Basin nalimtan na ka sa Dios ba, no? May he rest in peace, is gone already. Kini si lolo tungod sa kadugay na siya nag-alagad sa simbahan, ano pa nag-bedridden na siya, naguol siya kaayo. Naguol siya kaayo, no? Di na kuno siya makaalagad sa simbahan, di na kuno siya makahatag og communion sa iyang mga silingan isig katawo. Then he was so sad, no? Ako bagong paryo man ko batanon pa. So, ako siya gingnan nga karon lolo na ana kay lain nga pwede nimo ihalad sa Dios, ihatag, no? Your suffering can be your offering, no? Murag na may kantay nga na ba. Pwede sad na nga bisan unsa pwede nato i-offer kung kanang makaya nato. Bedridden na siya, nothing to offer. Ako siya gingnan nga ang imong kasakit di ay. Pwede man nimo nga ibayaw sa Dios nga this is my offering, Lord. Kinira gyud ang akong mahatag karon, Lord. Makapahimuot na sa Dios. Something that is meaningful to you and to me. Kana ang buoti pasabot ni Kristo, no, sa atong ebanghelyo karon. Kining byuda nga kabus, gamay ra gyud ang iyang gihulog sa hulganan sa halad. Pero meaningful kaayo because it was everything to her. Meaningful kaayo niya ang iyang gihalad. So nga na punta sa panahon nga mag-uol ta, no? What is meaningful to you is your sadness i-offer ni God. Sa panahon nga we are suffering, your suffering can be your offering. Kung unsay meaningful nimo, no, when you give it to the Lord, you feel nga importante gyud ni alang kanako. And that's makapahimuot sa mga pananaw sa Dios, sa mga mata sa Dios. Then nagingon si Kristo nga pagbantay kamo, no, sa mga magtutudlo sa balaod. Yes, tinuod kay ang ilang tradition, no, ang ilang gibuhat alang sa mga mata sa tao aron makitan ra gyud sila, no? Basin mahulog pud ta ani ba to do things so that people will see us, no? So pagbantay aron dilita maningkamo to please people kundi to please the Lord. Mga hinigugma diyan ni Kristo, sa atong unang pagbasa, si Propeta Elias ug ang usa ka byuda, no, naa sila'y encounter nga nahimong tuburan sa kaluwasan sa byuda ug sa iyang anak. Usa ka importante nga hiyas nga naa sa byuda was trusting in the words of the prophet Elijah, no? No, nisalig siya sa pulong ni Propeta Elias. Importante kaayo sa pagtuo, importante kayo sa atong kinabuhi, no? Ang pagsalig sa mga pulong sa Dios, ang pagsalig sa mga saad sa Dios. O ang pagsalig nga siya mao nakaibawo kung unsay maayo alang kanato, no? Sa panahon nga nanginahanglan ta, no? Mapaubsanon ta mo sangpit kaniya, no? O uban sa dakong pagsalig that the Lord will never let us down. That is very important. Trusting in the Lord at all times, in all circumstances, and in all situation. Padayon na to ang atong santos nga misa. Ug kanunay, no, we keep in mind nga importante kaayong pagsalig sa Dios diha sa atong pagsangpit kaniya. Ang ikaduha, ang tanan natong halad or hatag or tabang, no, sa Dios or sa atong
isig katawo, kinahanglan nga makapahimuot sa mga mata sa Dios, meaningful giving, tungod sa atong limpyo nga kasing-kasing o limpyo nga intensyon, di atubang sa Dios o atubang sa tao.